maayong hapon sa mga kailan ako din ha. So, karon kung anak ko pa pagmata. Naibuong siya kung sa akong gipangyaw-yaw. So, for today's vlog, mag-video ko nga manglaag mi sa gawas ni Karen. Maglakaw-lakaw mi. Karong orasa di ay alas 8 na sa gabi mo pa pagmata sa akong anak. 3 hours po siyang natulog. So, unya ni lavan, di na pa ni matulog magabi Adlaw mo ikatulog gani, gabi magmata. Bali man wakon. Dayon ba ni ko ninyo sa among paglaglago niya ni Karen. Ako sa nipakanon, dayon manglakaw nami. So, see you later guys. Bye-bye! So mo ni ako ang gi-prepare ni Karen nga kalanon niya kaning apple ako ang gipanitan kay kaning apple wala ka panguros pa ni gamay nga apple. So ako ni siyang panitan aron dili matukan ni akong bahandi ug mukaon siya. Dayon ako ra nang mong panitan na ako ra na siyang pang sliceon og ginagmay. Kay og di man ko nako sliceon og ginagmay ilamon-lamon ni Karen sa iyang baba dayon matukan dayon dayog sugika magtuka-tuka dayon ba mula ng mata mahadlok taw niya. Then humana na kaning kuan itlog ako ni siyang panitan dayon ang ako ang himuon na ni ang kanirang puti akong i-separate ang kanirang igyok moy akong ihatag kay aron mukaon gud siya kay usahay man gud og kanitanan akong ipakaon ang iyang kanon puti dayon ipanglabay ng uban dayon kaning ganahan ka siya ning Barney ang flavor ani kuan kanang saging i-apel ko na siya og kuha dayon kaning iya ang kanang biskwit ang flavor ana apple ra gihapon so ako na ni ihatag niya ako na ni ilawog niya ang unang gikabot apple gyud butang sa plain then ang uban na lagi may pa na pag file pag taud-taud na wa na sa salog na nako na siya hipuson. 3 hours later. Mang grocery mi kamerang duha ni Karen kay among papa wala. So kamerang duha karon ni Karen mang grocery. First time namo ni mang grocery nga kamerang duha kay iya ang tati pod nabilin ra kay kanang naay sakit ko nung kalawasan. So first time namo ni Karen ron nga mag laroy-laroy ambot og magkasinabot bagha pod mi aning cashier karon sa city nga kanang siya mag in-check ako pod mag binisaya mag sinikihod nun ko ani bahala na siya na mo sabot og kasabot ba siya nako kung sa akong ipong istorya pero gihanga ko nabakla ra bang duang Karen gatulod pa ko ani ako ang anak unya nag-vlog pagyapon ko. So vlog is life rin gani. So gabi nakadungog ko og naay nagbangga na nga puros mga kotse pat kaboko nung gabangga anay ibalita karon murag gitaw siya building nga nahugno sa kusog sa impact sa pagkabangga sa kotse. Ang akong anak nalingaw sa isda. What is that? What is that inside? That is fish. That is fish. Nalingaw gitan siya nilang to sa isda. Pantat na day. So, pauli na mi. Umanamig pangumpra ni Karen. Ugat kaayo akong anak. Napagay ambulansya. Baling hangakan ako kay daghan kay ko gidala bagi pangumpra kay usa ka tuig na pud mi ay mangumpra tawa ninyo wala akong ipangumpra ako anak hi day Karina nagkasinabot ra pud mi atong tindira dito kanina ug unsa akong gipang palit iyarang gipang pants dayon
Gihangak na og tinulodan niya akong anak. Mag-alas 11 na sa gabi mo pa pagkahumana mo. Pauli namin ni Karen. No. Baklay rami. Kapoy kay mga bayot. Pero lavan. Ang ako rabi ta diri no, di lang gid magulaw-ulaw ka, magulaw-ulaw ka, patay ay wa kay kanon. Ganina nato ko sa city. Dito ko Surut City ba wag kita Pinay. Ako ra kita taon usa. O si Karen. Pero si Karen half-half man ni half-half. A few moments later. So, wa na ko ka-vlog ganina. Og tarong, kay iyak akong bahandi kay gigutom. So, karon na ako sa balay, nagluto na ko ani iyang panihapon nga broccoli dayon. Carrots, ang iya ang paborito mo gini kanunan niyang kanon kada adlaw gyud ako ning matagbuan ning kalanuna kay ganahan jud kaayo siya ani. So, maora to. Thank you for watching. See you next vlog. Don't forget to share, subscribe my YouTube channel. Bye-bye.